Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo Martino Somoa Didi, aniya na usab ako nga inyong ubos nga higala ug sulugoon, Reverendo Padre Jason Panagiton, nga mag-uban kaninyo sa pagpamalandong sa atong Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 26, 2025, adlaw nga Sabado. Hinotlogikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya misugilon si Jesus kanilang laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni anak kagabi, samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway miadto og misabot og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug isugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tagiya miduol kaniya og miingon, "Sir, mayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan ang mga sagbot sa mitubag." Usa ka kaaway nga naghimo niini. Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, mapil unya kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko ra unya ang mga mangangani. Ibta ninyo paguna ang mga sagbot, bukusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug ipusa didto sa akong kamali." Suon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, karong adlaw sama sa akong giingon, mao ang adlaw nga Sabado, Hulyo 26, 2025. O karon usab nga adlaw gisaulog sa ato nga simbahan, unsa man nga kapistahan. Ang kapistahan ni San Joaquin o ni Santa Ana, nga atong gituuhan nga mga ginikanan sa atong mahal nga inahan, ang Birhen Maria. Mga igsoon ko ni Kristo, karon diha sa atong Ebanghelyo, kinutlo sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus nagtudlo kanato pinaagi sa sambingay mahitungod sa sagbot, mamitubo uban sa mga trigo. Kini siya nga sambingay naghulagway sa usa ka kamatuoran sa gingharian sa Dios, masama sa usa ka binhi. Kini mitubo ug pilambo sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug nagpaabot sa panahon sa ting-ani. Pinaagi nining maong sambingay mga igsuon, gitudluan kita sa usa ka nindot nga panig-ingnan. Unsa man nga lesson ang atong makatunan karon? To see with the eyes of faith. Sama nga sila Joaquin ug Ana, nakakita sa maong grasya nga ilang nahuptan isip mga ginikanan ni Maria. Sama usab nga ang sambingay nagtudlo kanato sa pagkakita sa maayo taliwala sa dili ka maayo. Sama nga ang mga sagbot bitubo uban sa mga trigo, apan gitugutan kini sa Ginoo aron pagpamatuod nga bisan sa mga sagbot nga naa sa atong mga kasing-kasing tungod sa atong mga sala, ang Ginoo wala gayud mohunong sa pagpangita sa kaayo o sa trigo nga ugma damlag maoy mo patigbabaw sa panahon sa ting-ani. Kini nahitabo tungod kay ang Ginoo migamit dili sa iyang mata sa paghukom, kundili sa iyang mga mata na puno sa kaluoy o gugma nga nagalaom nga kita sa katapusang panahon iyang mabalik sa iyang pag-angkol. Mga igsuon, God will never give up on us. So let us not give up on trying. Because saints are the sinners who keep on trying. Sagbot ka man sa ilang paningin, sa mata sa Dios, may pag-asa ka pa rin. So keep on trying and believing. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, and God bless you all.